So nakailis na tao, ilis tadaan kisingot kiko. Ato ta karon nila ni Gods ra Gods naran yang yan ni Imbing oh. Ato sa miya Imbing karon. Kay yan inong santo, tara yan nung santo dito makita ninyo, tara sa maklaro na gid ni sa buntod tara. So baliko na namo ni unya ninong santo. Ato sa miya Imbing. So dito na ta makita sila ha. Let's go. Ato sa kalasangan. Ilyas oh, mura man Ilyas. Kira. Mission kayo. Happy na tayo ni Imbing ano. Ang problema karon kung maabtan ba nato si Imbing kay udto naman karon. So ang plano ani kung madiha siya, okay ra gyapon kay ibilin ra man to namo ang iyahang kana mo ihatag sa iya ibilin namo to yan nung santo na lang. Ingana lang kay parato nang agi ba. Saka na anak. Diha. Beng. Diha man Imbing. Sirado. Beng. Beng. O diha. Sirado pa pe kay nakalaki ang kuan. O diha gid Imbing. Tembusan on man na. Sirado. Gihimuan niya na po dia bago ka no gitabila no. Ana siguro siya matugong mahubog siguro. Amoy bago hapin oh. Upil na dahon oh. Bago pa siya nilakaw pa pe. Namatay man niya silid ayo. Tumana niya hani ko ano. Imbing so wadiha siya. Durian no. Napa dia bangko oh. So mo man na to sinabtan. Ni ambog na to or asa baga to nang laang baga to or asa to dapit. So balik kami dito. Kay dito naman ibilin. Lah, hinog na napapilaw. Buongon. Bot lag, di man tumagabot po. So sirado man ang ganghaan ni Imbing. So ang plano na mo dito na nagimila ni nung santo. So sa pa man mo giwatan na mga to na gimi, balik na mi ani. Kay dito lang na mo ibilin kay iyam gyud po na ihatag pirme. So man wa man na mo naabtan, sunod na lang. Rayahang ko na to payago. So ato na ta. Rato dahan dire yo. Mo niya dahan din Imbing. Ambog pa kato ubos gido. Maabot pa kato ubos. Aya ka makaabot dire sila ha. Nahinay lang galakaw ni padong ubos oh. Taman gid dito. Pasaka na pud balik dito. Padong dito ibabaw. Ngani kalisod ihang dalan. So dito lang ta magkita ni abot na pud lan nung santo kay dito na namo ibilin. Nong tukar be tukar. Pudi ha. Pudi ha. Deh gitar deh gitar. Gitar ba gitar? Kanta ta ganta. Aganta ko. Beto karera. Ay, aganta ka? Ato sa naikuan. Pre sa papel. So kinaya Imbing. Naraya Imbing oh. Nong. Kinaya Imbing ninong ha. Amo lang ibilin dire. May bawan man nimo kailain man ni sudlanan. Color. Mo na Imbing. Ato lang ibilin ninong santo kay. Yata ko lang niya dito. Wadiha man siya. Kumakani siya dire. Oh, kumakani siya. Kumakani mo to. Oh, ihatag lang na niya. Oh, manhi siya. Yawi. Paggawas na iyang mahiwagang gitara ni Nung Santo.
kantahe. Ikaw, ha? Kantahe. Tokare. Gantuan? Pre, Kantahe. minaw to, minaw. Minaw to, Troya. Kuanong santo? Inilang ako sa pag-igugma. Walay kagawasan kining pagkakit. O nanandun ako na maampun ka kapag may ginuhan nagpangga mo kanindot sa kanan ug mga damo nga ikaw ug ako managiusa dihan nasairan ko may tag-iyak ka na nagpakwa ko kay binilanggo sa paghigugma. Liyoy ni Piking. Woo! Pakpak. Sorry, audience ni mo ng pakpak. Impas. May ka mo kanta board? Ligular lang, Regular. dili kay maayo. Aircon dai. Naman si nung santo dia. Amor siya gipa tukar-tukar ba. Kay mino man siya ang kanta kay basta gani mo himi dire, di na pwede nga di siya mo kanta kay minaw kita sa iyang kuan kay nga tingog. Kaya bugnaw kay nga tingog ba prana na anak nung santo na dako na da. Dako na anak nung santo. Tinudluan na gitar. Naya tukar na dia. Ini anak nung santo. Naya anak nung santo tukar na dia. Sorry, tinudluan nung santo. Dili mo nagtukar, kahadlok mo nagtukar. Wa pa diha ato mga kaluman ban. Bebe, tara Ilyas layo ra kana Ilyas ani namo. Kaya tukar anak nung santo. Hindi man kay maklaro yung anak nung santo. Oh. Lisod kayo? Watay talent ano yan nung santo? Lisod kayo, lisod. Kini kay anak ni nung santo kay kini. Nara oh. Ilyas man to. Kini anak ni nung santo. Kini. Okay kayo. Naman. Tukar. Dito tukar anak nung santo. Baya to sa Piking. Liyaway. So nami dire karon nag-chill-chill iyan ni nung santo kan mansion. Nami dire. Tara nung santo, kalmar kayo. Narami sa iya mansion. Goods kay goods. Mahiwagang ko ani nung santo na. Kini anak nung santo na power kina. Oh. Chill lang mga kay napa na siya awit karon ni nung santo gahi kina siya. Relax wa kay hindi po. Ay pa. Ibong pa na. Nagihatag sinung santo nga manok ang gamay talin. Pabuhion ko namin niya, ipabuhi ko niya dito. Para madaghan ko na ni dito. Siguro mo kay badyo man eh. Oh, Itlog niya mga 15 kubok. Da, kana. 15 kubok ni. 15. Guwapo. Oh. 15 kubok. May na kay Oh. tagdaghan liwat. Oh, 15 kubok anak. Oh. 15 kubok. Badyo niya ang mga napo ni Limarte. Da. Nayagi atag ako ano. Nang sana talin ba talin? Balik may ting harvest sa pudhumay. Humay. Oh, Oh, dugay pa. doon na. Hapit na. Ano pa na? Hapit na. Pungpoy bagdaan. Kini kini nga manok iyo man ihatag talin, pabuhi niya pero ato siya tagaan gamay lang nga kuan ba kay morom na to na da. Nong. Muna na nong. Pang kuan na pang sigrilyo ba? Sige. Oh.
Why kay kontra ni ka karon ha. Adi mo na pangkuan ba sigarilyo kung uday mo sigarilyo. Pangpalit ba ka asin unsa ba kay mo kuan? Makapalit. Gono may bon dali. Lagi Hipusi kay mawa na mo kwarta. makapalit na asin. Makapalit na ka asin na. Dai tukar dai. Patrohe ka tukar. Tukar gyapon eh. Gay kini siya. Kay bahay ka mo kanta bugnaw kay mo tingog. Ba boleh no. Regular ba regular? Regular. Rural transit. My tears of love cannot be frozen. Oh. Paano? Yung sa taon? Oh. Anak-anak, upat ka anak. Ay Paingta mo ko po. lah tag 30 na gihatag ka nang talin ba. Pabuhi ko niya kay paraghanon ko no. Pila ka bok nong mga 50 ka bok? Ano 50 ka muna? Tag 25 mo. Dah. 25 din ta dayon. Oo. Daghan na kayo? Magasahan mo na pangitlog. Oh, daghan kayo? Oo, dagan. Tagpila itlog, tagpila ka bok itlog? Tag 15. La tag 15, so daghan na kayo. Ya pila mo ka bok laki ka ana? Din kay baulog. Bango lang ang di butangan pa lang mga kay mga 5. Oh. Di nasa badi mga nako. Dah. Kulba. Ada. Di daghan kayo? Nya, Ada kaya. inayon non puto nimo. Bah iyaw ni no. Ay hawon day mo banday. Abi na. Ulang pan sige. Ah. Ano, mo magina naman no. Bago. Oo. Mo magina naman. Magya ka manog pansit sagol. Dah pansit. Pansit bihon. Oo, kana. Ya udah man pagpat ka dagko na di daghan na karne. Oh. Daghan na kana. Tantaro. Siyempre gana. Gapo mag karon. Ah, wala ko dito karon. Dini dito karon kay na karon daghang kay anak ta ko sa sangan mga tuturo. Imo na gitistingan ng tabako wa pa. Ano? Tabako. Tabako testingi. Ang babako. Kana kato tabako. ako gihatag nimo ba? Ay. Testingi sa may ba mo aso? Ato kanon tanawon kung gwapo ba ang unsa ba? Street. Street ba kayo ang aso? Bay, wapo ni lingkit. Gwapo na? Wako. Imo na gitistingan? Oo pa. Ada testingi ko no kung gwapo ba. Hmm. Kay tura ya papi tabako gibuwad papi to. Dahon kapayas. Ay, kapayas na, kapayas. Kapayas ya gamiton. Pero isog gyapon na. Dili isog pa na gabon. Dili. Regular ra. Dulat. Dili kay isog. Gwapo diri papi mag hike ba nya daghan mo nya food trip bitaw luto-luto na ba. Oh, ni daptano kay may tubig na no. Mao gani. Nay tubig gripo to boss. Gwapo niya. Sayo. Mangita na ta mga kauban sunod hike nya. Da Subas- isda ba? Oh, suba dayon. Foods din diri ba. Ang balikit pa na man. Eh, patanawa may unsaon paglikot. Dili mo paglikit. Dili. Ha? Dili gibaw. Eh? Ano pa rin ano? Ito na ko ano? Sige na mo. Dili pud may sigarilyo. Sige. Oh, Ay, di ano dai sige. Ano? pilat si mo. Master mo dai ka. Yan na maglabak ko. Dagkot ayon. Oo, no. Impas. Oh, sus. Ano? Sugi aso. Dili me tanaw ro me. Nagtanaw ro me, dili me kuan. May man di ka mulikit. Ano? Ito na. May man di mo aso. Gwapo ni diri la area nang kuan ba hike bitaw nya. Food trip din diri oh, iya banlag ba. Manindot kay dires. Lasong ninong Santaw para mauli na me. Kami nawa to lasong kay para uli na din me. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart. Oh, not at all. Impas. Oh, Okay, amano. kayo. Oh, amano. So salamat kayo mo to ya last kanta ninong Santo nga ako'y padungog sa inyo ha kay mga ito na me. Bye. Balik kami sunod nong. Oh, gusto mo ito. Balik kami sunod. Kita lang po ta sunod. Bye. May ito dito. So na sinong Santo narayahang bag-o nga kuan. Ano yung bag-o nga banlag. So balik mo din ni sunod. Uban gyapon ta ninyo para makakuan mo. Ato na minong. Salamat kayo nong. Salamat kayo. So balik kami po na. Kami na bahala.
So ato na mi, magkita na lang ta sunod. Uy. So turayaban lang ni nung santo ato na mi. Kondisyon kay si Juliet karon, niabot naman si Juliet. Kaya gitagaan mo kato iyang bahin ba. So sa mga nakakuan din no, nara day iyang kuano, karaan nga banlag ni nung santo. Tura sila dito ibabaw ni balhin. So mo ni yang karaan.